Giimbestigahan na karon sa mga otoridad ang nahitabong pagpanumbag sa usa ka minor de edad nga tinun-an sa laing estudyante gawas sa eskwelahan sa Barangay Talamban, Cebu City. Ang report ni Alan Domingo. Base sa video nakaabot sa kapulisan, makita kining usa ka bata nga gisakyan o gitudhan o gisumbag sa makadaghang higayon hangtod nakabangon ang bata nga wa usab mobaos ug sumbag. Mabati usab ang tingog sa laing mga bata nga naa sa palibot ug murag nag-abiba o nagsabong sa duha ka mga bata. Nahitabo kini sa gawas sa eskwelahan naduol dapit sa simbahan sa Barangay Talamban, Cebu City. Niadtong Hulyo 29 alas 2 sa hapon apan nadawat sa kapulisan ang report Agosto 3 na. Bisan og anaa sa gawas sa tunghaan ang nahitabo, giklaro sa tagduma sa high school nga nanginlabot gyapon sila kay ilaman silang mga tinun-an ug nakig-alayon usab dayon sila sa mga otoridad. Wala magpakita sa kamera ang principal apan sa iyang hamubo nga pamahayag. Nagpadayon pa ang ilang investigasyon sa natabo ug mihimo na sab silang intervention sa duha ka mga tinun-an. Gipasalig usab sa tunghaan nga imonitor ang mga tinun-an ug mopatuman og saktong intervention aron malikayan ang pagsubli pa sa maong panghitabo. Our priority is the welfare and protection of the learners while ensuring due process for everyone involved. Sa investigasyon sa Station 8 sa Cebu City Police Office, gipatawag na mga ginikanan, DSWD ug ban pa mga stakeholders alang sa holistic intervention sa duha ka mga batang parihong ana sa grade 7. According sa atong investigation nga duha din sila ka grupo nga nag-away. No nya kini lang duha ka mga estudyante ang mura napilian nila na mo'y magsumbagay nga atong dapita. No wala gyud sila kanang personal gyud na kanang away gyud between nila duha kun dili duha nila ka grupo sa mga estudyante. But nothing serious ang ilang mga rason walay klaro pod. Samtang pasiunan na sabutan nga ang duha ka mga tinun-an nga nalambigit apil na ang tinun-an nga nagkuha sa video mopaabot sa diversion program nga pagadumalahon sa Department of Social Welfare and Services. Pinaagi sa koordinasyon sa tinun-an. Na-settle na ni sila, gipatawag ang mga parents at ubangan sa kuan barangay official to sa gado sa atong kapulisan o nagkauyon sila na makasettle sila. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.